dek upay o na ko'y taga o na kaya wala magulingon sa pala sige ramang kukuha ni Dana kasama kumama kay sige daw ko kaang tulog na makakuha lagi ko buaya ron ano nang may lechon nun or lami kay lechon buaya na wala pa lang ko'y paon na mangita na ko paon dito kanang kuan akong ipaon kanang puto na kusog man mukaon ang kuan na shark kay kuan man na niya samot na naay kuan kining Pepsi na busog-busog yun ang kuan o shark na tagaon day na ko makakuha dayon ko na sugba labas nindot na kayo kita na kaayong kuan kining unsa ni dam na dako kaayo daghang kay nagkuandra ba kining isda syaro lagi di ko kakuhaan na na nakoy pingwit nakakawayan na lig-on kani na andun ako dito na lisod ko kayo agianan na wow na daghang kinig isda dili abay na hinsa ko ni paon anin no na kinin na lang kuan sa gabi kini kay mukaon man ang kuan ani kining tilapia na kini ra akong ipaon na tukbo na ni ron na nakakuha lagi ko ron dito jud ko uli oy kanang dako yung kaayo nga isda na lipay gito si mama na mamingwit day ko diri abay kay bag-o kay ko pingwit kay gipalitan ko ni mama nindot kaayo na daghan gud ni makuha ron kay gwapo kayo taan kay kuan puto nindot kaayo na daghan ko makuha isda dira aron kay gwapo kay ko pingwit na makakuha ko ibaliga dahil na ako kwata-kwata na po si Tumboy na siguro daghan kinag isda dira aba na pa siguro na isukoy no na nindutan na ko pingwit na naalaging asungot diriya na bate pa jud kay pingwit di pare sa ko kay gwapo kaayo na kapangit og taga ni Gimo na hinawayon kini pangaga na dili makakakuha og isda kay bati makikag pingwit ako kanindot kaayo daghan gi ko makuha karong isda taligi nindot kaayo kuan kining taga no hinawayon kaayo ka hawat debe na ako man nakauna dire na ikaw hawak diri kay di malason kay kagnaw na ikaw di malason kay ganiha hintukob to sa ako ang pingwit nya karon nga naabot ka kay wala na nahadlok sa imong nawang isda na si mo nahadlok kay bati kay kag pingwit di pareha sa ko kag gwapo kaayo mo na mutukod jud sila sa ko ang pingwit kay gwapo kaayo na po jud paon gwapo lagi ka pingwit pero imong nawang mura mapugnaw piramiha mo mahadlok ang isda na unsa na lang pud ikaw na mura mangikag na og sukoy pawa diri dito kaon na samukan man kaayo ka na ngano pawaan man ko nimo imo na wala ka di ka muhawa na maglaway ra ka sa kuaron makakuha kog dako na lumbaan ay pata kung kinsay makakuha na tong duha sige lumbaan ay day ha gitukob na ako na impas giniron dako kaayo ni kahoy nabali pa jud yan taga nay nawayan mga ingandong
niya ka na. Papalit mo dahil kumama og tagabi.